Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya jud kaayo nga karon pa ko nakabalik og upload no sa drama sa atong nabiyaan sukad atong Liwas Semana Santa no mga ka-listeners. Og karon day no, pasensya kaayo ha nga usbon ko nga karon pa jud ko naka-upload og balik no sa sumpay din drama ha og sa nangita day ani no sa pag-una kong subscriber sa nangita ani nga drama no sa part 1 ko to part 23 sa tanang bakak ikaw ang tinuod to asahong sa ka-channel no nga DJ Lex Pino Vlog na added to no ang part 1 ko to part 23 na added to no sa Lex Pino Vlog nga ang part 24 na anata diri sa Lex Pino Drama. Pasensya kayo no mga ka-listeners, napalihog lang ko no og subay sa nangitaan niya sa mga bagong subscriber nako na dito ang part 1 ko to part 23 sa tanang bakak ikaw ang tinuod na dito no sa nangita sa mga bagong subscriber nako. O palihag day ko no og subscribe sa akong YouTube channel kini nga account Lex Pino Drama no. Ayon tawag kalimot no sa pag-subscribe para ma-notify mo sa akong mga bago nga upload sa mga sumpay ani nga mga drama akong gipang-upload. Bayno, di ta maglangan. Nia ang laing sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Part 24. Diretso mo lagi tas mall, ang gikan sa ospital. Mayong May pagbuminaw pamaliton sa ko Lex para sa tong Pino. Highland hopping. Mamalit ko gaw sunglasses, shorts. Oh, mo ba? Okay. Piolo, may kontak ka ba ni Risa? Kontak ni Lisa? Pwede kang makatawag niya. Nga naman? Ako sing dadon sa tong island hopping. Otsa? Gusto ko nga malingaw usab si Risa. Gusto kong iuban siya. Okay ka ba, Piolo? Ha? Kuan, kining... Ay, sorry. Nga nung manugo pa man ko nimo. Ako nalang contact niya. Imong gid siyang dadon? Yes. O sa siya sa mga tunay na kong amiga. Amiga nga tinud-anay. Oh. Amiga nga dili traidor. Oh. Amiga nga dili mangilog og kalipay. Kuan, kining... Ako siyang dadon. Tuod ay si Boloy. Kunta ka siya. Ano? Ikaw may contact niya. Dadon sa nato siya. Lakip si Buloy? O liki. Atong dadon. Para malingaw po to siya ba? Kuan, kining... basig busy si Buloy. Tawagan na lang, Pi. Ako'y makigsulti. Ha? Palihog og tawag din Boloy. Ako'y masulti niya. Ako'y mohangyot niya nga mukuyog siya ugma. Okay? Please? Oh. Okay. Sige. Tawagan na lang. O kung makontak ni mo, ihatag na ako. Okay, suwayan ako. Palihog. Ano lang mo dire, Sir Jiban? Ma'am Inilda? Oh, Lucy. Mga pipa-minute, bar. Dali lang ko na mi Lucy. Sige. Kay tuan naman to sila si Sarah o si Piolo, Mamalit ko na ka to sila si Sarah. Hala, kanindot no, Kanindot kit unta kung wala pa sakit sila Sarah. Shut up, Lucy. Ay, sorry, ma'am. Paghilo. O sa may gusto ni mo? Kape? Ay, oo, ma'am. Kape na lang po ako. Ito na, uli na sa kutsihal. Panahon saan mo uli ko. Akong cellphone. Uy, may mga miss call.
Si Bay Piolo, nanawag. Wala ko matubag na. 5 man ka biskol. Ano ka nawag man eh? Dili man ako makontak si Risa, uy. Trabaho pa man to. Busy tingali. Unsang oras sa dayang off? Mga alas 8 man tingali. Okay. Ay, unya na ako sa tawagon. Inigkalas 8. Okay, okay. Si Buloy, Di po maguntak. Sige lang ring. Di mo tubag. mao ba? Palibak eh. Si Buloy ni, nanawag. Maayo hinuon. Hello? Hello, Bay. Miss call man ka. Sorry kayo. Utubag. Silent mode akong cellphone. Okay na ba? Okay na ba? Ano nawag mo ka? Kuan, si Sarah may tuyo ni mo. Aha. Oo, saan? Kaya ta, ako ihatag ang cellphone ni Sarah. Hello, Day, Sarah. Hello. Hello, Buloy? Musta? Nigawas na mi sa ospital, Buloy. Ay, mo ba? Very good kayo. Thank you. Praise God. Thank you, Buloy. Kanang may tuyo ka, Day? Buloy. Dadan ka na mo ugma, pi. Ha? Dadon? Asam ko nyo dadad eh? Mag-island hopping mini Piolo. Dadan ka na mo. Oh, wow, ha? Okay kayo? Kamog lang si Risa. Among dadon. Buloy. Kamog lang si Risa. Among dadon. Kuan kining, Ngano da Buloy? Dili ka masugot? Ako si Risa? sugot. Sige, dadon ko. Okay. Pero, basig doon na ilaing kalihukan si Risa ba? Hangyoon ako. Dili man to makabalibad na ako. Sige. Tawagan ako siya o niya. Inig-off niya siyang trabaho. Sige. Tawagin ay. Ikaw rin bahala. Okay. Basta ha. Ugma ha. Kuyog ka. Oo, sige. Day. Kuyog ko. Dapat 6 o'clock in the morning at na nakasabay. Okay? Para makaadon na ta sa Punta Inganyo. Oo, kayo. Sige. Thank you, Buloy. Sige. Bye. Nako. Ay, lanapin. Yan dito si Risa. Magsudong si Risa lang, Sarah. Maglabing-labing silang dawa. Uy, baya. Di ka mo ambak si Risa's loud? Pait! Okay ka ba sa kong gipamalit, Piolo? Okay kayo. Okay rin. Imo pa dyan kong giapila, no eh? Dapat lang. Ang ngayon rin ba kayo kaya sunglasses ka akong gipalit para nimo, Mao ba? Murag kag si Piolo Pascual. Yaks. Bitaw. Hapit na lang sutso. Wapag kay kaon. Gutom na ka? Mangaon na ta. Ikaw may akong ginaw na. Thank you. Mahal pagit ka nimo. Yes. Yes. Mahal ti ka, Sarah. Thank you, Piolo. Tala, mangaon na ta. Anak, kamera kaya ni mong gikaon. Me, don't worry. Okay na ko. Sigurado ka? Yes, Mommy. Kompleto na bang imong mga gipamalit? Okay na, Mi. Di na, Mi. Tanawa. Among isolob ni Piolo. Wow, sunglasses. Yes, Mi. Ang ako, LV. O ang kang Piolo, Coach. Ay, saan ako no? Inday Sara, o Piolo. Yes. Okay. Nia. Halata! Hala, wow, kaangayan, ni mo day Sara. Thank you, Lucy. Akong itawad kang Piolo, ha? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ay, hala, wow! Pagkaangayan, ninjong duha, kanito tanaw. Me, picture me. Ako lang yung picture, iha.
Abi mo phone. Yes, Dad. Yeah, oh. Picture mi ni Piolo, Dad, please. Okay, no problem. Uy, si Sarah. Hello? Sarah? Hello, Besh. Kumusta na ka? Nagagawas ka na sa ospital? Yes, Risa. Oh, thank you, Lord. Nanawag ko ni mo kay gusto ko nga dadunong sa tika ugma. Ha? Asa? Mag-island hopping manggod mi ni Piolo. Kuyog ka, ha? Risa? Kuan kining kano sa mo mag-island hopping? Ugma, early in the morning. Ato ta mag-abot sa bay, 6 a.m. Kay magdukan ta pa doon sa Punta Inganyo. Kay ato man ta manukad para sa island hopping. Mao ba? Please, Risa, besh. Sige na, ayaw ko bali-bali. Kinsa atong kuyog? Kami ni Piolo. Uy, ala tingalig, makasamok lang ko. 3 is a crowd na rapak ko, no? No, kuya, gusto na mo si Daddy o Mommy. Sila Lucy. Ingon man, ginapit sa na mo si Buloy. Mao pa. Besh, sige na, please. Kuyog ta. Kuan kining halam manglaba para ba unta ko ugma. Ay, wanya na lang ko ng panglabagod. Kuan Sarah kining manawag lang unya ko ni ha. Kuan manggod ka ng may prior appointment ko. Ay, mao ba? Yes, Sarah. Ang ako magod-unta ba nga madakuyog ta. Bisan sa humubong ng panahon lang. Tawad kay basinog. Dili na ta magkita, Risa. Ay, Sarah. Bitaw, hangyo lang ako. Nisugot naman to si Puloy. Manawag lang unya ko nimo, okay? Sige. But hope and pray nga mukuyog ka, Riz. Okay, bye. Bye. Hala no. Nganong manaman sila nako. Sila na lang unta. Mag-island hopping sila, mag-enjoy sila. Samtang ako. O sa may batiun ako. Nyon sa may buhaton ako dito, magtanaw ko nila. Piolo, nabangi ko kang i-Risa, Pi. Ni balibad ka siya? Action siya balipad. Kay manglaba ko na siya ugma. Unya, doon ako na siya prior commitment. Mao ba? Kung mao, di na lang nato dadon. Ay, please. Nabangi ko kang yung... Okay pa. Masyado naman sa... Di siya makagahin og one day na ako. Sige. Suway na ko kangyo. Please. Gusto gid na ko nga makakuyog si Risa. Please. Okay, hangyo na ko siya. Ay, si Buloy. Naan siya. Ay, kinauli na ka, Dairis. Ganina na ka? Oo, mga alas 7. Di ay. Tinuod nga mukuyog ka nilang Sarah sa ilang island hopping ugma. Oh, ay, bawal ka. Nanawag si Sarah na ako, nagpaibaw nga kuyog di ay ka. Bitaw, hangyo taon puyugon ko. O nanawag ko sab si Sarah na ako. Kuyugon ka no? O lagi, pakuyugon ko. Nya, saman, kuyug ka? Nganong pakuyugon man taon ko eh. Hibawgit ka sa kong kahimtang Buloy. Mauligi. Bitaw, Tabihan na ba na akong pamakak? Nga wagid ko'y relasyon ni Piolo. no, basta makag sa kumayo, nga watay relasyon. Ay, sorry. Ano na kita man. Pero abi mo, kini atong pagpamakak. Para naman sa nisa. Sa iyang kaayuhan, diba? Tinaw na rin, para siyang kayuhan. Di, musamot ang iyang sakit ba? Kinibaw na ka. May relasyon mo sa Piolo, di ba? Tanaw na ko. Bugto yung Sara na.
Puloy, O de, kung may baho siya nga may relasyon Piolo, tanan ko, di taon kaabot sa tagal, oy. buta nga dilikid angay mahitabo kang Sara. Oo nga. Ang gitawagan mo ka, kuyog ka. Puloy, unsa akong buhaton? Mukuyog ko? Ha? Puloy, Ang butin mo eh, karoon mo kung di mong kaugalingon. Tingalig, mambakas dagat ha? Puloy. Bitaw, day. Serious ta. Ikaw na kayo makakuma na. Kuyog bakal di. Kung di kang kuyog, yung butin mo. Pero, nahibaw na ta sa kahimtang ni Sara. Gusto lang siya makikuban nato. Kung mo, sige, kuyog. Pero, Res, pwedeng kamuti tao na. Nga makapugong kasi mong kaugalingon. Nga naman. Ang ako ba, basong layat kag kalit sa laod ba? Kung makakita ka nilang labing-labing sila sa Piolo ug Sara. Puloy. Pag sure ha, siguro ang imong mga desisyon ha. Hunahunahon sa dakok maayo, Puloy. Okay, magikar na po ma, sa isbuntag. Ato sa ilang bahay taon. 6 AM ko na, ato na ta. Di ako na, Puloy, ha. Wa pa ko masayod ko na. Unsay angay na kong buhaton. Biyaan taon na ka. Ay, haluya taon eh. Pugos taos pagkuyog. Or mabaliban. Pagpita. Isa dilim kayong tang risa eh. Labaw pa na sa kanser. Kunta ko na ko si Riz. Ang iyon akong mukuyog siya. Kung nanaa siya, do'y po kayo. Hindi man ako sumatagan o pagtagat. Nakapamakakrabagad minisar. Nawa may relasyon ni Risa. Sa taon na ako eh. Sara, napakiluoy sa nako. Nga amog yung dadon si Risa. Si Robin na sa nanawag. Hello, Robin? Sara, niyadto ko sa ospital. Wala na ka rin to? Nigawas na ko. Sara, Nakila ka? Sara. Unsa akong buhaton ha? Ang ano, noon sa maday ka? Sara, tabangi ko. Doon mo patay na ako. Unsa? Doon mo patay na ako. Nagsunod-sunod sila na ako. Kinsa man na sila? Wa ko makilala nila. Robin, wa ko ikatabang nimo. Kung may problema ka, tinipsing ra ng imong problema. Bye. Shit! Gi-off na niya ang iyang cellphone. Baka lagot. Murag doon ay nagsunod ako. Dili mo makapatay na ako. Dili. Musibat ko. Musakay ko sa motorsiklo. Gukod mo! Mga buwang mo! Si Piolo. Mayong Hello, pagbuminaw sa Piolo? Lex Pinoy. Risa, Nanawag ka. Nga naman. hangyaw lagi Sara nga ako'y mahangyo ni mo nga pagkuyukon ka. Mukuyog ko ninyo, Piolo. Mao lagi ang gusto taon. O niya, makaya ka na nako, Piolo. Tuan, kamay lang sakripisyo. Ug asa ko to pang akong sakripisyo, ha, Piolo. Asa man. Kuan ba kini? Ato lang atagan og kayon si Sara. Kaya ni nato kasabot ka. Kaya ni nato. Ug asa ko to pag akong pagpamakak sa kong kaugalingon, Piolo. Asa. Parehas ta, Risa. Ikaw lang ba? Lakip ko.
Risa, wa gyud. Oo, kibaw. Ang buot o makari, baka taon to siya. Okay, sige. Ato lang to, Sarah. Niya na mabitaw si Baybuloy. Gipakyas gyud ko ni Risa da. Wa gid siya. Okay lang. Sandali lang kung to siya good. Ato lang sa... Oh. Ay, klapay. Oh, uy, si Risa na. Ni Asir? Risa, besh! Thank you, maniya ka! Thank you! Oo, syempre, Sarah. Niagit ko. Thank you! Syempre, uy, di ko makabalibad ni mo. Salamat kaayo. Lipay kaayo ko. Sarah, ato na kita. Yes, mi. Risa, dali na. Manakay na ta. Oo, Sarah. Diri ka. Diha. Sige. Salamat. Wa makatingog ko utong lubot. Saban, narisa eh. Saban, yung nauna ni mo. Tinood Baybuloy. Sahon naman na ni mo, anak ron. Be. Bangi lang ko ba itabangi ko? Saan pasapon ako ni mo? Bala ka di, oy. Ayaw pa sa Risa. Ay, sige mo sa. Di ko may nguyabag ha. Pero, pita, ikaw mo nagtsula. Doon niya ako'y mo. Pagkitabangon taon, ako'y patiman no naman ang bayana. Palihog lang ko ba? Palihog lang ko. Okay. Pita. Oy. Buloy. Sir. Sige na, saktay na mo. Sir. Baybuloy. Sakay na bay. Sige. Ari ko baksit. Okay. Buloy! Dali, Buloy! Magtupad, ha? Panguutabi na sa dim. Patik. Ops. Direta na! Tapad na ako ka na! Tapad yun, sabang hinul ka, bida sa dim. Atin to. Sokoy. Okay, nalipay ko, ha? Piolo, dali. Ari ka diri. Dali lang ko. Dili. Ayaw, diha. Ari ka diri. Tungan ka naman ni Risa. Aha. Piolo, sige na. Pahimutan na. Kaya mga to na kita. Yes, ma'am. Halik ko na ba eh. Anak kasto nga. Okay. Okay. Good. Unsa man, okay na ka? Okay na ko. Sige na, di. Larga na, di. Okay. Reese, abibigyan ako dili ka makakuyog. Bitaw, pero nahuna na ako nga maikog ko nga dili mo kuyog nimo. Thank you, gid kaayo. Welcome. Ang wang kamot ni Piolo. Ikunin sa kong kamot. Okay. Selfie ta? Selfie ta, Reese. Okay, sige. Okay. 1, 2, 3. Thank you. Buloy! Mag-selfie po daw, ay! Tampalungon din. Ano tampalungon? Ay, Buloy, bidala sa Sige, selfie. Buloy, smile. 1, 2, 3. Thank you. Thank you, Lucy. Salamat. Piolo, masanday ko si mga abaga, ha? Masanday ko, okay? Okay. Sige. Sandig lang. Thank you. Ay. Piolo, ngano ka? Mura ka gisakitan. Wa. Iposiligisa nga akong kamot. Isang dikit si Sarah sa abaga ni Piolo. Piyungon ko lang ako mga mata. Piolo, sulti lang ako kapuyan ka. Okay na. Teresa, Ngano, Baloy? aday tubig, day. Basig gahuot imong dughataon. Ha? Ngano maghuot man, Buloy? Ubakon man taon ng kadahang dako, day. Ubakon na. Maubaw, wali ka ko mahibaw, Riz. Ay, ubakon na, oy. Okay ra ko, Buloy. Uway Tubig. kaso. Ayaw ka balaka, uy, noon sa baya ka. Bahala na. Musandig sa ko sa apakan ni Piolo. Sandig si Risa. Buloy! Ngano, Lucy? Sandig sa gabi. Hoy, tanawa si Risa. Isandig mo sa apakan ni Piolo do. Ay, ito, tingali na, oy. O ba? La, tingalit pagkamatikot si Risa. Oy, kada kong gubot. Ay, pulo sila nga tuog, oy. Tuog, Risa. Nga tuog sa Risa na. Ay, tugtog.
Di ay! Mao ba? Si Mama Imelda. Nipilay sa liyon. Katuog tingali po na. Si Sir Chibal. Nagpasigpat siya sa amin. Kung di nakita nga ni Sandy si Risa sa kong abaga. Magpiyong-piyong dalsad ko sa akong mga mata. Okay. Niya na ta. Imelda, magmata. Oy. Niya na dito sa puntaingan niyo. Oh, niya na ta. Hindi. Abot na ta? Yes, iya. Nakatuog ka? O, di. Oh, ikaw sa piolo. Nakatuog si Reka? Kapag katagpila ko gamay, sir. Mau ba? Dali na. Mga naog na ta. Okay. Ay, pabitaka. So, kay. Ngano ka, Buloy? Ay, bantay ko eh. Sandig si Saras bagang piolo. Ikaw po, sandig po dayon ka. Oo, ako kahibaw. Nakatuog, manggugugoy. Atiki mong lulo, day. Ikaw, nakatog? Nakatuog, bitaw ko, Buloy. Oo, huwag ka katugoy. Bahala ka, hindi makamutuo. Bida. Di ako nakakaisikita na ko sa may piolo. Meron pa butsak yan na to, bay? Mao na, bay, Puloy. Mao na. Liban ako ni mo eh. Ano ka? Ang duha ba? Ulo sandig sa mong baga sa? Ito, bay. Lagi. Kuyawan ko, bay. Sige na magpasigpat si Chibar sa amin. Mo itong patugtog ng sad ko. Mo ba? Mao na. Ang amon. Patugtog lang ko kay lisod man sa kayo. Kabantay ba? Piolo? Sus. Dali. Arita, dali. Pag-picture ta. Ha? Risa, pwede nga ikaw mo picture naman ni Piolo? Ha? Picture mi, bi. Anha mi diha, Mulingkod mi anang dakong bato. Pwede? Okay. Pwede. Palihog ko, Besh. Okay. Dira ko cellphone, bibi. Res, okay ra ka, Res? Okay ra. Okay. Ako lang, nabi. Ako lang yung picture nila, bi. Unsa, Buloy? Ako lang yung picture ninyo. Si Risa lang. Maayo man siya muda og angle. Usa? Ako lang, Buloy. Ako na lang. Sige, Riz. Kay manakay na rabata sa pumpboat. Okay. Sige. Pag ready na mo. Piolo, dali. Arita, diri. Okay. Magkaot ta. Onya, mag-sunglasses. Sige. Okay. Day. Saman, kaya rin mo? Kaya ra, Buloy. Ay, ilabay cellphone sa ra. Dili, labay ko taon. Pero hapit na. Riz, unsa man? Okay na ning among posisyon? Okay ra. Okay. Nipusing na siya. Ahak na. Sanding na sad. Bida. Hilom na ko na, Buloy, sa Mayong baka sa pagbuminaw sa Lex Pinoy. Okay, Riz? Okay na. Thank you. Chibar, ako. Kitingalig mahug ko. Dali, Imelda. Gunay ko ka. Salamat. Okay, Sarah, dali na. Saka na sa damyo. Omi. Piolo? Ayaw pasagdi ang akong anak. Okay kay ma'am. Okay. Okay. Napaimutan na ka, ha? Thank you. Ayol! Duwata rin sa pwede? Si Risa? Beto, Piolo. Sige, dawata si Risa. Okay, Sarah. Res, dali. Tamawa, kini mo, Buloy. Uy,
Isumog si Piolo. Diskarte lang ko. Di ba yung pasagdan ka niya? So, Ida. Res, dali na, Res. Biyaan lang ka. Pasagdan lang ka. Huwag na ko ang daha. Di malingi. Porbida. Sarang yung tingnan porbida. Res, dali na. Okay. O sige, Iday. Kat-kat na sa dami yo. Ha? Padawat niya. O, Baloy. Ha? Okay, dali, gunit. Bawo na ba? Tuya kayo ang damyo. Oh? O, lagi, Piolo. Dali. Okay. Ay! Mahog ka! Ay, hala! Piolo! Mommy, si Piolo! Relax lang, Ina. Ayaw man din mo lang si Piolo. Ay, tanawa. Iyang giganitan, Sir Risa. Kuyawan ako, uy. Relax. Ay na. Gikugos si Risa ni Piolo. Aron idonol. Paingon diri sa damyo. Hapit ako magsalos, mi. Anak. Hapit ako maglagot. Ayaw, anak. Igor mang mitabang si Piolo kang Risa. Halain akong gibati ngayong gikugos si Risa, mi. Natural man ka na ngayong buhaton. Kay, dili man maantigo din mo lang si Risa. Mao nga, nagkapakapa in town. Busa, relax lang, Sarah. Okay, mi. Sorry, ha, Piolo. Okay ra. Dali, sige, pahimutan na. Okay. Kuyawan ako, eh. Kalingkod ka na. Nabasa ka. So, magilis ka. May gani kay naunag karga ang mga bag. Laki pang iyong bag. Di na lang ko makilis. Okay. Risa, okay na ka? Okay ra ko, Sarah. Sorry kaayo. Na-outbalance gid ko. Gikuyawan ko. Sorry. Na-apil ba si Piolo? Okay ra. Piolo, unsa man okay ra ka? Okay ra. Magsalos na ra ba unta ko? Sarah. Pero dili na lang ako magsalos. Kay, mabati na po na nga akong kinaiya. Nakapangayo na ra ba ako og sorry ninyo? Sarah. Maadyong mo lang mo si Piolo na. Maayo bitaw. Sige na ligo swimming pool ko. Iya ba lang gisipitan si Riza ay? Ug dajon murag iyang gikugos. O lagi, di matigom lang oy. Hala, maayo sa nikapit si Riza ay. Mura sa sila ko jam. Lucy. Risa, ice cream. Ay, di lang ko. Di ka bukaon. Lami anak. Di lang ko Baloy. Silang duha na nga ako sa ice cream mo sa Piolo. Sagdi lang ko na sila kwet. Riz, picture mi ni Piolo, be. Nga maghinungitay mig ice cream. Pwede? Ha? Ako lang, Daisar. Ako lang. Si Risa lang. Pwede, Riz? Manong ako mong cute. Hapit na ko mubuto, ha? Hapit na cute. Day. Kalma. Okay na ko, Baloy. Ako ko ang cellphone sana. Ako na ikuha. Ay, dito ka. Kuha ko. Sige, diya ka niya. Bigyan na ya. Tigalig, tumbasan ka. Bawal ba kayo? Okay na, Loy. City picture. Rubida. Take picture nilang Piolo, Sarah. Dali, Riz. Ambi pa cellphone, be. Ayaw na. Selfie na tang tulo. Ako lay picture ba? Kamong doa. No, apil ka. Okay. Okay. Posing na mo. Okay. Okay. Wow! Tanawa! Ninat kayo itong piko. Bitaw, no?
Race, palihog ko, be. Ni akong phone, oh. Picture mi si Piolo nga, maghinungitay mi sa ice cream. Oh. Okay, bebe. Dia, oh. Okay. Aray, Piolo, naunsa ka? Ay, sorry. Hala, natumban ako siya, Sarah. Sorry. Race, careful. Sorry, gani. Imelda, Nga na, Chipar. nakita mo nga malipay yun si Sarah. Walang taon niya. Buwa taon sa may baw nga. Igot na. Igot na, Chipar. Dili na nato hiskutan pa. Sakit lagi una-unaon, Imelda. Nga doon na nagtagal, iyang kinapuhi. Igot na. Gusto na. Malipay yun sa uban kang Piolo. Oh, Chipar. Oh, Uy, Sir Robin. kinsa na? Oh, usa sa admirers atong anak na si Sarah. Si Robin. Hello, Robin. Hello, tita. Asa mo karon? Oh, nag-island hopping kami, Robin. Isay ko ba yung tita? Kamu bang Sarah? Oh, yes, iho. Ano wa man ka magsulti, tita? Ako ang tagamito ng among private yacht. Oh, mau ba, Robin? Ay, sorry na lang. Ay, nakaabang na kami. Come on, tita. Tita, Oh. diyan sila. Ha? Kinsay, nga ana, ha? Diyan na sila, tita. Ang mga tao gusto mapatay ako. Odsa? Di mo makapatay ako! Di! Ginoo ko. Noon sa ka, Imelda? Si Ruben, doon ay mga tao nga gusto mo patay niya. Oh, unsa? Kinsa mang tao nga gusto mo patay niya, ha, Imelda? Ambot lang, Chibar. Wa ka madawat ang utok atong tawhana. Ah? Maura ba na'y kadaganan nga may tabo? Sa taong sobra kabangag. Magunahon na nga dunay mo patay nila. Unsa? Okay. Niya na kita sa nindot nga isla sa Hilutungan, Olango. Wow! Nindot po din, Himi. Oh, yes. Oh, sige na. Mga naog na kita. Omi, Piolo, mga naog ta. Oh, okay, Sarah. Bye, Buloy. Bye. Naog ta. Sige, naog ta. Risa. Tara, mga naog ta. Riz. Res, aray na. Manaog na ta, de. Una lang mo. Sunod lang mi si Buloy. Dana, Piolo. Oh, okay. Mugunit ko nimo ha. Kay dili ko gusto maparehas ni Risa nga mahug sa dagat. Oh, gunit lang. Dali. Si Risa. Di pa simplat rin ako. Sunutan nila? Distansya lang tao eh. Sige, ikaw. Ato ba nung tayo lang Jennifer dato, Pam? Suri-suri ka dito. Natos tuburan. Saman? Lang ta nila, pero distansya lang ta. Sige. Pasig ako na sa isuguon pagpa-picture nila. Ikaw. Himida, sungugon yung ka sa. Volunteer ta, balibaran ta. Ikaw, gisuon. Wala ko kapugong ka kanina. Sa? Itong nahubi sa damiyo ba? Oo naman. Ako man itong gituyo. Gibiran ako si Piolo. Mangwa siya kabalansi. Nahugmi. Ano? Uy, hinaya sa imong katawa. Ida ko sa kikagba pa. Sorry. Ito sa kanina, nanangaon silang ice cream. Oh. Pag-picture pa na ako, tumban pa na akong tiil ni Piolo. Ano? Ay, lagi mo din. Inom lagi. Sorry lang, Kit. Pero dili po sa tanang panahon eh. Magsige lang og pugong. Pero, di na ko kaya nga makikaway. Dili, Kit, pala. Ano ka makiyog-kuyog taan eh, da? Sabot ko si Magibati ba? Sakit na, Buloy, uy. Sakit kaayo. Anya, ano saman? Risa, dali na mo. Mga ona dalig seafoods. Sunod lang, mi. Sarah, sunod lang, mi. Muli lang tanong. Naog lang tanong. Narilan sa ako, Buloy, uy. Ikaw lang. Tigaan sila o yung di ka manaog. Naunsa mo ka. Bulay! Dali na unta mo. Ano unsa
naman mong duha? Oh, Lucy! Oh, Lucy! Lucy! Ako, Lucy di ay! Forbida. Mara, Ruby, Lucy! Ay, naunsa man mong duha. Ay, pwede mong magsikit. Magsilos, magpunta. Oh, yuck! Lami sa tihi-tihi mi, uy. Og sa piniritong ba kasi? Ganahan ka? Yes, mi. Ingon man sa unod nga sa mga saang. Unya kay, may imbaw. Enjoy ka ba, anak? Yes, di. Enjoy kaayo ko. Labi na kay kauban na to sila si Piolo, Risa og Buloy. Pinanggaginayin ninyo akong anak, Piolo. Oh, yes, sir. Yes. Mahal mo ba si Sarah? Mahal, sir. Kung mahal mo ang akong anak, Piolo, andam ka bang mga sawa niya? Sir? Mga sawa ka ba niya? Ha? Piolo? Oh, kuan, sir. Kini... Kuan, kanang... Dad, nga naman ka. Unsa man ang imo? Amahan ko ni mo, Sarah. Gusto lang kong maniguro. Kung inudanay ba nga gamahal si Piolo mo? Daddy. Inudan nga nangutan ako niya, anak. Kung mga sawa ba siya ni mo? Gusto si daddy ni mo, iha. Mom, murag laing huna-hunaon nga inyo nang ipangutana niya. Sorry, anak. Pero mo na nakapot akong pangutana para kang Piolo. Oo, kung sa imong tubag, ha, Piolo. Andam ka bang mga sawa sa mong anak? Mommy, murag informal ra kaayo nga anhitin ni pahokmon si Piolo. Oh, kuan, Sarah, kini... Ni abay taron mag-enjoy, di ba? Unya ka na, serious matter, okay? Ha, ang ato ron, mag-enjoy ta, okay? Okay, ikaw ang mag-iko, sir. Ma'am Imelda, sir, sabar, Sarah, excuse. Asa ka? Restroom, una ako, restroom. Okay, go ahead, Piolo. Excuse. Dad, nakalitan sa ko si mong pangutana. Gusto ko nga mahimpit ang imong kalipay, anak. Daddy. Mahal makani mo si Piolo, dili ba? Yes, Dad. Pues, kung mahal mo siya, ug mahal ka ni Piolo, so, mapakasal ka mo. Dad, kuan, kining. Dili ang tao yun, ha? Pero, para sa imong kalipay, anak. Musunod na lang pugkukol. Mo'y gusto ni Chibar. Mommy, lain magod kayong huna-hunaon. Mura inyong i-shotgun wedding. Iya. Okay lang tingali kung mo propose og kami niyoon si Piolo, pero wa man. Correct. Mauman gani nga gusto mi nga makasiguro. Kung tinud-anay bud ka ng iyang tinguha, diya ka ni mo, Sarah. Tingalig. Palaumon ka lang unya. Tili diya. Sakto. Busa nga pasagdi lang ni anak. Ang amon ang diskarte ni mami ni mo. Kaya ko gusto nga makaangkon kang tapakyasan sa gugma. Dad. Basinog maparehas ka itong ginganlan o Robin nga admirer ni mo. Ha? Ang ano di si Robin di? Ay, nanawag ka na ako. Unya, kalit lang ang murag nalisang. Kay doon ako na yung mga tao nga gustong mupatay niya. Na, mausan niyang gisulti na ako, mi. Nga kang naingon man ni Ana si Robin. Ni-entertingali, mi. Sa bisyo nga, way hinungdan. Oh, bye. Niya sa ka dito sa restroom. Ay, agos pambot eh. Ikaw lang ko dito. Bila mga... Ikaw ka magpabuhagay dito? Oh, mag-ikaw yung kayo. Mag-ikaw pabuhagay. Risa ba? Asa man siya? Daplin na to. Bila. Nyum sa sungugon. Ay. Sungugon? Sa ibo to yung pasabot? Ay, sos. Ang tahan na po yung kasungugon nyo.
Ngayon yung sungugon nga, pa-picture-picture, porbida, no? May, ako yung nagsugo. Sara man. Oo, lagi, Sara, lagi mo tayong explikaran nga. Ay, olas Risa, kay ba ikaw ta? Sekretihyo, saan to? Murag tagi bato. Ano ba, ni mo na nga. Pati yung Risa, sakit kayo? May buloy. Kung ako may Risa, labay, mo cellphone May buloy, paliw lang ko ba? Ikaw lang am taon ni Risa. Mao na ni Ron. Bida, no? Suguo tani mo ka, ma'am. Ya, si Bakoray. Ano siya simba ko, Ore? Tiga, nabilog na si Risa na ko, may ikaw tani mo. Punta ka. Lumpungon ni mo? Kinsay lumpungon, Baloy? Day, Sara? Kinsay lumpungon? Ako, di ba? Kini yung pagkaon ba? Dungano ni mo kamong ba? Mao na lumpungon mo ni bot ko pasabot. Mao ba? Lagi. Tanawa rin. Iyang mo taon ng kawan ba? Kanang gihamong og dungan taon kanina ba? Kining kagang og langkara gihamong. Nya bakas siya og kining unod sa saang gihamong. Di ay? Restroom ka, day ha? Asa man ka? Naramay Emilia, Salamat. Excuse me. Sige, day. Awa, gini mo Happy tong bunggo. Kita ba ang baronda? Ito, sa kau. Sikreto ato dito tagad. Bay, buloy. Ito ato dito. Alam pasabot ko noon sa mga. Sige. Ariwan ako. Kau. Tanas ba Piolo? Screen na lang ko rin si Sara. Kao na. Kay kaon. Busog pa ko. Dita Kaon na ko. Gusto na siya Kaon na ba? Nakunukaon ko. Hungitan ko niya. Asad. Nungog sad Nungog sad. Niya ka mo. Huwag mo nanungog na ko. Hanggaw lang ako ni mo ang imong pagsabot ba? Andiyan lang, good. Kabutunon ako, Piolo. Honest ba? Kabutunon na kay ko. Pero pugong lang yun ko. Kay dili ko gusto mabastos. O dili ko gusto nga atakihon si Sarah. Kung mo, salamat kayo. Pero kaon na lagi, kaon na. Huwag ko'y ganang mo kaon lagi. Unsa? Unsa mo ka? Ano ka? Kasukaon ko. Excuse me. Mo na resulta, di man mo kaon. Nagot man kay noon. Nagsuka na hinoon. Boloy? Ay, day, sir. Asa si Piolo? Tuwas ka nanan. Okay. Day, kamusta naman ka? Okay na ka? Am na lang ni sa kong kaugalingon, Boloy. Day. Gusto na ko mag-enjoy. Sa mo bungi gayon. Hindi, Sarah. Lucy? Lucy! Naon sa bang natok ka mangga mata? Wala man ko natulog. May kitanawa ko sa kuang cellphone. Nga naman, madam. Asa si Sarah? Ngano ka ng risang kauban ni Piolo? Madam? Sikit ra ba kaayo? Mura pa tunay sikreto? Onsa? Nganong dili si Sarah ang iyang gikasulti, Lucy? Nganong iyang gibiyaan si Sarah? Ay, Madam Emilta? Wa ko makagusto sa akong nakita. O zaman, ibog siya niya na, Risa? Ma'am Emilta po? Sexy ra ba sa nang hinampak nga Risa? First runner-up ko na. Basin bayag iya nang gihurot ang duha? Si Sarah nga akong anak o kana si Risa? Ma'am Emilta! Wa ko makagusto
gusto sa akong nakita. O man, ibog siya niya na, Risa. Ma'am Imelda po? Sexy ra ba sa nang hinampak nga Risa? First runner-up ko na. Basin bayag iya nang gihurot ang duha? Si Sarah nga akong anak o kana si Risa? Ma'am Imelda! Lakaw, duula. Sultihi si Piolo nga wa ko makagusto sa akong nakita. Oo, madam. Pagdali, kay pa sinog makakita ang akong anak nila. Doon ako Ay, hangkawan. Piolo, dili yun may gusto nga imo lang duwaan ang among anak. Dili may gusto nga hatagan og kaguol ang among anak, Piolo. Dili. Kadiyot lang, Piolo. Ay, sunod na ako. Lucy. Risa, di akaw na ha. Sige, padayon lang. Sige, aray ko. Unsa kay tuyo ni Lucy? Wa man masulti nga naminaw ko. Lucy. Ngano? Ay, kisugo kang Ma'am Imelda, ay! Wasi makagusto nga ni Sikit ka o nakigsulti kang Dairisa? Oo ba? Nangigis, Ma'am Imelda, do? Hindi ka lang naman ang ako. Imo, hindi gala. Pero para kang Ma'am Imelda, ay naglagot si Ja. Dili siya joke, dili si Ja gusto nga makakita si Sarah Ninjo nga nagsikit mo ni Risa. Lucy. Kuan ma'am, kining gidool na ako kay nagsuko magbuto na nagsuka ba? Basin og naunsa siya. Wa ko makagusto. Prangka lang ko. Okay ma'am, sorry. Nanang akong anak si Sarah. Sige, sugata. Ma'am, ariyo na ko. Diin man ka ni si Sarah. Mopersida sa ta sa laing isla. Asar po ta. Lucy, asa na punta? Ay, kikuan! Ato ta sa isla na lusuan! Unsa? Unsingan sa isla? Nalusuan! Or pandanon! Papilar sa kay na, papilar. Okay. Sige, ato na punta dito. Ngano kang gitawag nag-isla nalusuan, no? Ay, sigun sa kung naibawaan, Dokilo, ha? Ganyan lang nagnalusuan? Kay ang nga, ana, maong ang mangingistas, maong dapit ba? Mo'y nagan. Mao'y nagan, ana, ang mga mangingisda. Okay. Tungod kay ang maong kadagatan, naadiha ang mga sikok, ang kanang kay ang porma parehas sa inyong armas, Dokilo. Si cucumber. Si cucumber, no? Bahag-bahag! Bahag-bahag? Bahag-bahag. Mao ba na ba, Ibuloy? Bay, bagbahang na, bay. Maulang ka! Ano diha, dagang balat. Bahag-bahag. Bahat bay ba? Dagang mga bahat ba? Na diha sa akuan, nalusuan. May daghang balat yan, no? Bay. Mao day nga gitawag na og isla sa nalusuan. Yes! Day, isla nalusuan. Doon rin sa gamay isla katong Nightingale. Nightingale Island. Yes, bay. Nanay Nightingale! Doon sa ka? Baloy, Pauglat, doon sa ka? giluod ko. Ay, luod. Doon sa unsa. Sara na. Lain ako gibati, Baloy, uy. So, Kaduhan na ron ko magsuka. kung pudungukan ka, siro ba tanigikan? Sige ka, maayong kaon sa taon. Maot tingali ni Rason.
O base, resulta na si mong gibati. Mayong pagpaminaw sa Lex Kaya ko Pino. naman tingali, Buloy. Kayahan lagi yun, total. O na. Hanap-hanap lang mga adlaw na yung kalibutan ni Sarah po. Ayaw anak, Buloy. Para na ako. Huwag magkatagaan sa kinabuhi, Buloy. Oo, sa doon. Huwag arang sa Ginoo. Correct yun. Oh! Taray! Hala! Hala? Gisulta na sa... Bakit ko? Ginoo ko. Ingon siya, anak. Diyos ko. Sarah! Okay. Ikaw na. Dali. Sandig lang. Ayuhan, gibati ni Sarah. Maluoy ka, Lord. Salamat, Piolo. Thank you. Anak, okay na ka? Okay na, Mi. Mura siya bata nga isap na ni Piolo. Sarah, unsa man. Sorry, Is. Pero, nikalma na. Sungugan kayo ni Sakita, good. Sarah. Makaguba sa tong banding. Siguro ka nga okay na ka, Sarah. Okay na ko. Basta niya ako sa mga bukto ni Piolo. Okay na ko. Sarah. Murag gikumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw kang Sarah. Kusa di ay, kumot man. Lain kaya kong ibati ka niya ay. Di gid madrawing ang naong ni Sarah, Buloy. Sadyang nagpingit siya sa kasakit. Oo, tinuod na buloy. Ay, tinuod na dahi. Loy! Hala, bulay! Nausa ka niya ay! Nausa ka niya, Lute! Kita na mo kung natakihon si Sarah siya sakit. Andiyan Oh. luuya, di ba? Kita na ko, Luse. May noon kinikalman na no, Lucy. Ay, oy! Si Puyolo ra kayo makadasig, anak niya! Mao ba, Lucy? Karon lang! Pastilang paray guna ni Sarah ni Piolo, ay! Mao ba, Lucy? May gane, kaya nakigbalik yun si Piolo niya! Lucy, ay lipay kay si Sarah nga nagkabalik ang ilang relasyon! Mao ba? Naghilak na puto sila si Sir Chibaro, si Mami Milda. Gukol kaayo sila sa kahimtang ni Sarah. Okay. Rest lang na ta dire, okay? Okay, Mi. Buloy, pwede manuroy ta? Okay kayo. Sige. Panuroy o na, Maurice. Dali na, Buloy. Yes, Day. Ari sabi din rin ninyo. Unsa man? Okay na ka, Day Sarah? Okay na ko, di. Kapoy lang. Kung mao ba? Piolo, sa makausap pa. Gusto mi nga maminaw sa imong tubag. Sa unsa, sir? Adam ka bang mga asawa sa kong anak? Pakaslan ba ni mo siya? Kakita ka magiging sa iyang kahimtang, di ba? Mahal ba ba gihapon mo si Sarah, Piolo? Mahal ko siya, sir. Pakaslan ba ni mo? Oh. Pakaslan ko siya. Really? Piolo? Pakaslan ko ni mo? Yes. Pakaslan ko ikaw. Thank you. Salamat, Piolo. Mahal gid ni mo ang among anak. Oh, Ma'am Imelda. Saludo ko ni mo, Piolo. Sir, Salamat. ayaw pagpasalamat, sir. Dapat lang magpasalamat ko ni mo. Tungod kay bisan pa man sa kahimtang sa kong anak. Pero andam gihapon kang mga sawa niya. Sir Chibaro. O kay andam ka mga sawa sa kong anak. Wa kay angay kabalakan. Kami na ang bahala sa gastuhan. Sir? Mao ka nang tinuod, Piolo. Kuhan, sir, kining... Di po sa tingali may mo na nga itugyan ako ninyo ang gastuhan.
katimbang mo ako, Piolo. Sir, Tabangan ko ikaw sa gastuhan. salamat, sir. Pwede, excuse na akong, Sarah, mainom kong tubig. Oh, sige. Lucy? Lucy! Tagayog tubig si Piolo. Pagdali. Oh, ma'am. Taliyot man lamang. Ma'am, madol ako dito. Adol ako si Lucy. Lucy, excuse. Iha, nalipay ka pa? Yes. Yes, mi. Og salamat kayo. Labi na kiti mo, di. Tungod kay mahal og pinangga ka na mo, Sarah. Gusto ka na mong lipayon, anak. Salamat, di. Hatan ka man unta nako og tubig. Niari pa mangkyug ka. Ay ko kung magpasilbi ka ni mo, Lucy. Ayaw man ang ikog-ikog. Oy, naunsa ka man. Palihog, ambilan, tubig bugnaw, Kaniyot, kaipisan ta ka. Sige, sige. Kunan pa? Dara. Okay, sakto na. Ako na, inom na. Salamat, Lucy. Okay, thank you. Okay, Patek. Piolo, nakamatikod ko karon. Masay namatigdan ni mo. Namatikdan ako, nga murag pinangga ka na ni Ma'am Imelda. Sir? Nasuta tingali ni Jan, no? Nga mahal gyud ni mo si Day Sara. Og mahal sad ka ni Day Sara. Base na lang, Lucy. Ay, ug nakita usap nila, unsa ka kapuutan. Kiunsa nimo sa pagpangga si Day Sara. Ilabi na sa iyang kahimtang karon. Makakita ako sila nga kanang sabako nimo si Day Sara nga matulog. Pero wala gayud ikaw nagpahimulo sa higayon. Pahimo sa unsa. Ana, lain patong laki. Awa na ay, giturjak na nas Day Sara. Lucy, Miss Queen, kung na si Day Sara na ako. magpabili na ako respeto, Lucy. Kana, saludo gid ko nimo ana. Aw tingali, tungod kay may sakit si Day Sara na. Hinungdan nga, huwag yun ka manghilabot niya. Lucy, Ang uban, barako kay dako. Kaya nakakita ko sa lida sa sine. Lakip ang taga-punerarya. Sa di pa balsamahon. Hilabtan pa manggani ang babae nga patay. di mo tingali na tinuod, Lucy. Hala, kakita ko sa salida, oy! Oh, ano man ka? Mura man og, doon na kay laham nga problema. Problema? Si problema ni mo, Wa. Sige, di ako na. Nakapasalig ako. Nakahatag ng tubag. Karani Sir Chibar o Ma'am Imelda. Nga mga asawa ko kang Sara. Ug si Risa. Unsaon na lang ako si Risa. Unsaon ako pagsulti si Risa. Kung mahibaw siya. Makasapot ka siya. Nga nga akong tumong. Maulang ang paghatag o kalipay kang Sara. Sama buong higayon siya ang kinabuhi. Makadawat ka siya niyan. Ari lang una ta diri puloy. Oo. Sige, ikaw. Tias bas din, no? O puloy. Tinaw pagid kayong tubig no. Lagi. Puti kay ang bas. Tinaw kayong dagat. Nindot kayong ligo ta daw. Hubo ta rin. Unsa naman taong ka puloy eh. Lingaw rati kain. Unsa mo nga eh. Unsa? Ngununay piro. Wa puloy. Diyos, bidan istoryahan. Skrito? Ano ba? Tago-tago mo siyang problema. O niya, kung di na gitawal pungan, una pa musulting uhayang tanan. Ayaw ka bala ka puloy. Musulti raw niya ko nimo. Kung dili ko nagit kapugngan. Taan pagid ko.
Unsa lagi na, be? Sultiin lang ko. Ayaw lang lagi una pamugos, Buloy. Ikaw? Mabugos gyud ko sa iyong problema. Buloy sa Sulti, lubsan di karon sa. Sulti ba? Sige na, good. Ano yung problema ni mo, ha? Pailaing katabang ni mo taon. Hoy, ako ra. Lucy, asa sila si Risa o Buloy? Natuan, nanuroy sa baybayon. Palihog ko, bi. Tawga sila. May tuyo ko. Parihon ako ni ma. Parias sila, okay? Oday, apaso na ako. Dili ba to kibang akong gibating kalibay? Mahal giday ko ni Piolo. Iya ko pakaslan. Wa ka ta masipyat ning atong nagkabot nga desisyon, Chibar. Wa, Imelda. Mura gipakaubos na atong karbo ni ini. Gamutabang to gasto sa ilang kasal. Nga katungdanan man ka na sa lalaki, Chibar. Imelda, ayaw na ka nagunaw na apa. Ang importante nga malipay ang atong anak. Okay. Okay, Chibar. Hello, Robin? Hello, my queen! Maayong Nanawag na pagpaminaw pud ka. sa Lex Pino. O sa naman si Tuyo? Once and for all, I beg you. Kaslunan na ako, Robin. Unsa? Kaslunon na ka? Kinsa may mong bana, ha? Ha, kinsa? Secret. Bye. Samok. No! Dili! Dili! Shit! Dili! Dili ko makatugot nga makasal si Israel. Dili! Bullshit ka, Sarah! Bullshit! Wa ni mo makita ang akong tunay nga pagmahal. Wa! Shit! Salta na, eh. Sab na patrili. Kagmayan sa problema ni mo. Nagsukar ka niya karon. Bida sa ni mo, eh. Aksyo! Ang sawan, lipong ka. Ano man ka? Bida. O sa'y sakiti mo? Buloy, Kano lagi ka? Ang sa'y problema ni mo? abdos ko. Oh! Bangag sa ilong. Ikaw? Nabdos ka? Yes, Buloy. Bangag sa ilong! Okay. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak ikaw ang tinuod. O palihog day ko ha, osbad ko nga sa nangita ani nga part 1 ko to part 23 tuwa sa akong isa ka account no nga Lex Pino Vlog na added to ang sinugdanan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.